pasmo o kabuhi. Nganong maabot man kita ni anak punto or di sa gyud gikan magsugod ang kabuhi. So sa dili pa, hello everyone, welcome once again to Elvia Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So atong isgutan karon ngano gyud nga unsa gyoy nakaingon ngano nga kita naa ni adang kabuhi. So kadaghan naman tingali na ko ni balik-balikon, pero daghan pa man pud ang wala gud pud mahibalo, no? Naunsa na gud ni akong sinultihan nagkayuring naman. So usa sa mga hinungdan ngano nga kita kabuhi kana bitang mas pasmo kita sa gutom, pasmo sa gutom kana bang mapasar ang gutom. Usahay mamahaw kita dungan na lang ang paniudto og pamahaw, no? Dili gyud ang pamahaw paniudto panihapon, which is mo gid unta na siya. Ang uban dili na mamahaw kay magdali-dali, kay dugay nakatulog, kay nganong dugay nakatulog, tan-aw anang mga TV, kay nganong mutanaw ng TV, kay murag nakapokus pag yun atong panahon ni anang mga TV shows, no, uban Netflix, mga inana. So karon naulahi og pamahaw tungod kay magdali-dali na. Ang nahitabuan na og kanunayon kana nato, mahimo kitang mapasmo, no? Pasmo sa gutom. Duha man ka klase ng pasmo. Pasmo sa gutom o pasmo sa kusog, no? Pero more on ang kabuhi ang pasmo sa kusog. So ari kita mo focus ni ana. Ang may tabo dayon ni ana nga magsugod na day hawhaw ang atong tiyan. Pag sugod naghawhaw ang atong tiyan, ana dili pud ta makakaon or makakaon man gani. Ang ato pud dayong ikaon supak sa iaapong kuano ang mga mantikaon pud kaayo, ang mga fast food hala pud og order dayon. So diyan dapita na develop ang kabuhi, acid reflux or gastroesophageal reflux disease. So mao gid kana no, mao kana na ang sinugdanan sa pasmo. Dayon human ni ana dili pa gyud magkadimao ang paniudto kay magdaghan pang mga kuri-kurion, no? Hangtod na sa panihapon. So ingon ana wala na, nakalamay na og maayo ang mao nga balatian ang acid na disturbo na dito sa ilalom, no? Mubuga na siya hangtod nga musaka na diri ang iyang kaaslom, paingon na diri sa tutunlan, muna gitawag nato na dayon og heartburn, no? Bidli, no? Kanang bidli mao kanang naa din siya, magsugod na dayon din hangtod nga nalulong na di ay kita ni anak nga balatian, di nata kay balo og giunsa pagsugod or unsaon na nato pagtapos. So once kabuhi-unon gina siya, kung dili nato tun-an ang iyang kinaiyan, na magoy kinaiyan ang kabuhi, no? So mao ka na ang kung kuan pagani ang uban ni ana, kung bago pang magsugod iladay ka nang iinom og antacid, no? Antacid, kana lang generic lang, dili ko magingalan og brand kay una dili na ulay nag-sponsor nato, ikaduha pod dili ko doktor, no? Ikatulo wala tay katungod nga mo kuan ni ana, ari lang ko sa generic, kay pwede man ang generic ra antacid, no? Mo kuan ana niya aron mauli-ulian gayon. Dayon kung maulian kita ni ana pinaagi sa mga antacids, ato na yung siguroon nga mamahaw gyud ta maniudto panihapon aron dili siya mo develop og maayo ba, no? So konting mamahaw, konting maniudto, konting panihapon, manihapon, no? Dili gyud magpagutom. In between ana na agyud tay isulod sa atong tiyan. It could be bahaw or mga oatmeal, mga arroz caldo. Igo na kayo kana, no, nga makasulbad sa problema, no? So mao kana ang usa ni ana kahinungdan ngano nga nagka-acid reflux kita kanang pasmo, no? Pasmo gyud ato lang ni tagsa-tagsaon aron daghan tag mahimo ani nga kuan ani nga episode, no? So primero ana ang usa ana sa makakontribute anang kabuhi kanang pasmo, diha kana magsugod, no? Kana bitang og niya raw lak mangkugutma, dili ta mosalig ni ana tungod kay ang atong tiyan kun wala tay gigutom na siya nya, wala tay ipasok niya natural muaslom gyud atong ginhawaan tungod kay kanang acid, aslom gyud ang acid, no? Musamad kana sa ato ang tinai, usahay ug magrabi na. So mao kana ang atong una nga kuan niya na dili kita magpagutom, dili ta magpagutom aron dili ta mapasmo. Mingon nga nung gikabuhi mo na siya ay pasmo
musaka na sa kabuhi ang utok na, wa na, matralala na gyud tani. No, so mao kana sa sunod tingali nga gayon tong hisgutan ang may tungod sa panuhot unsay iyang relasyon may tungod sa kabuhi, no. So mao lang kadto karon kanang pasmo sinugdanan usab kana siya sa kabuhi aron may baw-an ginato unsa ginang kabuhi, no. So ingon ana legit kabuhi uno ni here, no. Kay balo gyud ko kayo ng kabuhi ug unsay bation ana unsay makakabuhi. Mao na siya, no. Hangtod sa sunod natong panag-uban.